Hulog sa kamot sa kapulisan og Philippine Drug Enforcement Agency PDEA ang usa ka nagbaligya og ginadaling druga atol sa kipahigayon nga joint bypass operation sa tanggob PNP ug PDEA Hulyo 22 sa may alas 5 sa bundag sa may Puruksais, Barangay Mantik, sakop sa Tanggob City. Sikop ang usa ka construction worker nga si Ramil Horique. Drug surrenderi hamtong ang panuigon og lumulupyo sa Puruksais, Mantik, Tanggob City. Nakuha gikan sa posisyon dinhi ang 8 ka sachet sa shabu ug usa ka sachet nga napalit sa nagpaila nga pusher buyer og lakip usab ang 500 piso bill nga nagsilbing bypass money. Ipahayag ni PDEA Misamis Occidental Provincial Officer Elvis Taghoy nga ang maong suspitsado ang mismong gisumbong sa hotline sa PDEA nga isumbong mo kay Wilkins din dayon nga nagtinabangay ang kapulisan sa Tanggob sa pagpanguna ni Police Major Jenrex Hilot hipi sa kapulisan og PDEA Misamis Occidental sud lamang sa pipila ka semana. Sikop ang maong PDEA target. Dugang panitaghoy nga gikan sa lalawigan sa Llano del Norte ang maong mga shabu nga nakuha gikan sa suspitsado ug tanon usab nga gipanghimakak sa suspitsado nga gikan kaniya ang mga nakuhang shabu. Anana sa kustodiya sa kapulisan ang suspitsado ug ikatakdang pasakad og kaso nga pagsupak sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Neptali Batolino, Newsline, Philippines Province of Misamis Occidental. Stay safe.